Hi, hello. Mayong adlaw sa tanan. So, aton drama karon bagong bayani. So, ubani ko ninyo sa paminaw sa maong drama. Subilanon kini sa usa ka babae. So, maminaw ta. Ubani ko ninyo sa pagpaminaw sa maong drama kay nindot ni siya nga sugilanon sa usa ka OFW. So, kung kinsa pa tong wala pa maka-subscribe sa akong channel, palihog ko og subscribe. O click pod sa notification bell para updated mo sa matag upload na nga drama. So dili na ta maglangan, ato nang isunod ang intro para sugdan na to ang maong drama. Bagong bayani. Managlahi ang ilang kasaysayan. May kalipay. Nakahuman ka na og eskwela, anak. Mahimo na kong anak na manginapuhi sa Pilipinas. May kasakit. Nabagi ko diri, ma. Bakit di ko kaimpag diri? Kasarangan nga kasinatian. Naano'y tiligong lab. Sure ka? Magkasalita. Nagkadaiyang kasaysayan sa pagpanimpad sa gawas sa nasod. Sa atin mga overseas Filipinos, napakalaki ang tulong ninyo sa paglago ng ating ekonomiya. Ngayon naman, Ilang gikaway-kaway ang bandera sa Pilipinas. Para naman po sa ating mga OFWs, patuloy natin palalawakin ang RMN Drama presents We owe the entire nation a debt of gratitude to the OFW. Bagong Bayani. Tulumanon niya naghatag og tingog sa mga OFW. Tinuod nga mga kaagi sa ato mga bagong bayani, nga gihimuan og drama sa radyo. Pinaagi sa panuwat ni Marvin Sanchez Caballero, sa direksyon ni Cecilia Cabrera. Music, Randy Taya. Soundman, Aldwin Nacorda. Recording editor, Lloyd Gapiana. Kinasingkasing nga dalit kaninyo sa RMN Drama. Kahit na konting Mga kasama, kumusta? Kini gihapon si Priscilla Recanas. Kini ang tulumanon nga makahatag og tingog ug dungog sa ato mga kaigsuunang OFW nga nanimpad sa laing nasud alang sa ilang pamilya ug mga mahal sa kinabuhi, bagong bayani. Padayon nun karon ang suwat tampo nga gipadagikan sa atong sukin ti paminaw nga nagpatawag sa nga Alma. Nakahatag ko sa kong pasaylo kang Hill o nahimo siyang gawas nun sa tulubagon sa balaw. Nakalargagyo ko paingon sa Jakarta, Indonesia. Nakailan ako si Elmer, ang driver na akong kababayan. Kaubadasad na ko og agency. Maayos sa kaayo ang pagdawat sa akong mga agawon nako. Isip caregiver sa ilang tiguang nga inahan. Apan maoy naghatag nako og kabalaka ang bugtong nilang anak nga si Arif. Usa siya ka spoiled brat. Unya, nagsugod ako sa akong trabaho. Naglisod ko kay dili man makasabot og in-English ang tiguang na kong pasyente. Pero naningkamot ko kutob sa akong mahimo. thumbs up ko, Bi. Kasabot ka? Ay, thank you, Lord. May thumbs up siya. Sa ato pa. Nakasabot siya sa akong mensahe para niya. Apaka kamo pangaso baraka. Salamat. Kay sagol sa sinyas ang pangutanan ako. Ako lagi. Pangasuko ni mo. Bag-o ni mong caregiver. At imanunti ka.
oh. Tumar ka aning tambal, ha? Unya, sponge bath ta. Unya iniguman, ilisanti ka. Madam, ha? Okay. Okay. Okay, subdi ay gihapon sa ilaha ang okay. Kay ni thumbs up mo po siya. Okay, madam. Okay. Thank you, Pangaso, Alma. You did it. I was doing my best, Madam Yududa. We appreciate your effort to connect the conversation between you and Mother, even though she cannot understand English. Mother liked you so much as her new caregiver. Thank you so much, Madam Yududa. Keep up the good work, Filipina caregiver Alma. Taro ka na, ha, Alma? Oh, Elmer. Gigutom gid bitaw ko, eh. Na, mabisi na po doon niya ka og magmatang mo ang tiguwa nga pasyente. Mauligi, eh. Pero abilin mo, nalipay na lang sad ko kay nalagpasan ra magid na akong pagsuway. Dali ra gid mi nagkasinabtan hay bisan og dili siya makasabot og English language. Sa pagkatinola, no? Believe ko nimo sa imong gihimo. Mindset man lang gud ang importante, Elmer. Of course, gipangayo sa to nako as Ginoo nga iya kong giyahan. Butan ka, Alma. Sobra kayo ang bilib na ko sa mga babae nga sama nimo og disposisyon sa kinabuhi. Oy, kalaog na ba ato? Maglisod mo sa tagtungkad, ana, oy, Elmer. Alos, nahanagin mo tanan ba? Ang unsa man ba? Tanang kabuang lagi. Uy. Si Arif, nasyas may bintana aning pantry. Sir Arif? Ay, ayo pagsira na niya, Ugdara, nag-imo na turun. Sa pilang good. Anak ba na sa itong mga agahon? Gagoy, milak ka walang kalit. Louis, sabi siya, no? Kaya sa iyong parents, dali niya ikisinabot. Unya, bugtong rabi siyang anak na lang Madam Yududa o Sir Yati. Ay, unsaon nga siya mansan mo labad. Murag sa kung tanaw, dadaot ang utok, anas daot ang bisyo. Iparihab na lang unta na nila. Dili pa man uhay ang tanan ba? Basta kay akong ikatambag ni mo, no? Likay gud ang tawhana. Kaya sa kung tanaw rabab, medyo may pagkamanyakis sa pana. Oh, Elmer. Maayo naman akong pagkabutang diri sa Jakarta, Indonesia pa, Marcel. Mayo hinoon. Nalipay ko nga nasayod ba ni Ana. Si Day Irma diha pa. Wa magpapadlong. Pastilan ning manghud nimo. Nito ka naman po ang pag-ambisyosa ani niya. Kay ngano naman pod? Makuha mo nga no. Bisag kinsang di auto naman lang ang muhatod ani niya pauli ang resbay day. Uy. Kahinguyab na gud di anang Day Irma pa. Maula kay. Ambot ug naunsa na ning manghud nimo Na, madlunga na pa oy. Dili gyud na maayo ng iyang gibuhat. Ambisyosa man kaya ning manghud nimo day. Mga kwartahan man mo'y tirada ani niya. Pa Marcel. Ito. Ako mo'y nabalaka ni niya. Basin og mag-away ang iyong mga laki o bakaha na ay minyo anak nila. Ay, Ginoo ko in town. Ay, dili gani na siya maminaw ni mo pa, Marcel. Manawag ko anak niya og akong kasabaan gyud na siya. Gibati na ako ang kabalaka bahin sa mga binuhatan sa akong manghod Priscilla. Wa na ko makapaabot og dugay, gitawgan ko dayon siya ug akong gipadlong. Ay sus, Ate Alma ba?
Kaya ba lagi ko sa gibuhat uy? Ay, betaw. Kay bao betaw. Wala gyud ka na mao day, Irma. Ate, sad uy. Diskarte man din ako, good. Kaya dili ko gusto nga ang ako unyang maminyuan parehas sa sad natong pobre. O mas labaw pa kayo nung pobre nato. O yung magkahibaw anay ka na sila nga imo sila gilumpong, ha? Makapugong ka, ha, ka? O magpatay o niya na sila? Ah, grabe sad. Di sa tingali ti uy. Uy, ambot lang gyud nimo. Ambot lang gyud imong bayhana ka. Huwag gyud kay buot, uy. Ate, sad pa. Ayoko kog ingna anak, te. Nagparehas na lagi mo sa Papa Marcel, ta. Kamu na lagi may insakto, permi. Gilikay ka lang namo is posible unyang kadaot nga mahitabo. Te, responsable naman ko anang bahina. Maong, please lang yun, te. Ayaw lang yun ko ninyong hilabti sa akong mga diskarte, okay? Day, Irma. Natuog lang akong pasyente. Ay, pinangga kayo siya nila ni Madam Yuduta o ni Sir Yadi. Gipatiman ko siya pag-ayo. Taliwa na ng iyang kahimtang. Oh, tingalig si Sir Yadi. Kay, og si Madam pa, mudirit suram ginagsod. Come in, please. Hi. Good day, Miss Alma. How are you? Sir Arif? Sir, what are you doing here? Hey. Just wanna make you friend, Miss Caregiver. Oh. A Filipina woman like you. You're charming and gorgeous. Kikunita niya akong kamot. Kinuo ko. Hey. Don't worry. I have no intention to harm you, Miss beautiful Filipina. Sorry. I'm so sorry. Sir Arif. Excuse me. Salamat, Lord. Salamat kay wagi ko ni mo pasagdi. Unya, wa ba siya gihimong dautan diyan mo? Awa lagi, Elmer. Nagilagin na siya kaibog ni mo, Alma. Dili man hinuon ko mahinultol sa kong trabaho. Ay, lagi pa kumpiyansa. Kay wata mahibaw kung sa gawin na singunhuna. Ay, Ginoo ko in taon, uy. Naglikay biagid ko nga makasukol niya. Kay anak siya sa itong mga agahon. Thank you for being the inspiration of our son, Arif. Madam Yududa, what do you mean? Our son asked me to send him in the rehabilitation center because he wants to change his life. Oh, well, that's good. I am happy to hear that. As I said, you're his inspiration for the change he wanted to be. I'm very happy for his decision, Madam and Sir. Tuwa na sa rehab ang barumbadong Arif. La, gitinuod gid ito niya, no? Si Arif na yun ko mismo ay mihangyo siyang mga ginikanan nga magpato sa rehabilitation center. Mauligi, Elmer. Sa kapadlong mo na itong tawana, ako magdahom nga ikaw rin makapausap ato niya. Maulagi ka na ang perming balik-balikon sa kuna-una. Sa kada ka mga babae nga kalahi nilang Indonesian, naku, pagyud. Dili kay ako lang. Ang sibot ng iyong pasabot, Elmer. Musulte na lang yung ko mo sa tinuorat kong kibati, ha? Mahal ka, Alma. Elmer. I love you. Muna tinuorat kong kibati ni mo. Sukad pa sa unang adlaw nga nakita ta ka.
I'm sorry. Pero wa ko'y plano nga makipagrelasyon. Trabaho mo gud mo akong tuyo sa akong paglarga ining dapita, Elmer. Alma. Ayaw nagkalain, ha? Okay lang. Nagkasabot ko, Alma. Naamagod ko'y pangandoy alang sa mong pamilya. May gisaad ko sa akong amahan o gisuon. Mao nga, nangorso na dagi ko manimpad aning dapita. Uwa ko magtahom. Nga naabaday mali siyang iyahang kaayong gipakita nga rin ako. Ay, isip higala rin akong pagtakat niya. Og dili na ko basta-basta nga musalig pa. Human ako ni anak kangil. Nitagam na ko. Dili na ko. Madam, ikaw, isakay na ko aning wheelchair, ha? Pangaso, Alma. Kana. Mao ni akong gusto, dili mo reklamo. Dili maayo nga ikaw anhira permisod sa imong kwarto, okay? Okay. Sige. Ready, ha? Yun, Duda. Pangaso, Alma. Hebat siya kali. Dia membuat ke bahagia. Caregiver Alma, Ibu ko told me that you are great and you make her happy. It's my job to do something better for my patient, madam. Sukad nga ako na mo'y nag-atiman sa tiguang nga Indonesian. Makita good ang pag-progress sa iyang panglawas, Priscilla. Mga kasama, atong sundan ug mapagpaminaw ang katapusang sumpay ning suwatampo ni Alma nga gipadangat dinhi ning atong tulumanon bagong bayani. Kung doon ay kamoy sugilanon sa OFW, suwata kini gipada sa RMN Production Center, Jose Martinez Building, Rome 302, 3rd floor, Osmeña Boulevard, Cebu City. Mahimusad nga inyo kining ipada sa DYHP Cebu, Broadcast Center, Capitol Site, Corner Iscario Street, and F. Ramos Extension, Cebu City. Og sa bagong email ad, bagongbayani_612@yahoo.com.ph. Kining sugilanon gisuwat sa radyo ni Marvin Sanchez Caballero. Ugubos sa direksyon ni Cecil Daniusos Cabrera. Spinner Randy Tayat. Editor Lloyd Gabiana. Soundman Aldwin Nacorda. Kini si Priscilla Raganas sumiingon. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.